buntag mo ni ako ang gitanom diri nga red hat siling labuyo diri sa ako ang balay, kilid sa balay. Dako na pumanan ako ni pruning ni siya dito yung sa kapunuan okay say mga po ni mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14 kapunuan. Mamunga ni sa kakilo kada punuan kahit basta ni 14 kilos ya tag 250 man ang kilo. Ayan kayo una bitaha gid mananom ha ko gila kog pananom ay bang mga tao nga hasta tapula na mananom bisag kining kuan sili o ka kining sa ingana ni ay mga tanom ba nga kamunggay di katanom mangaya pa silingan pag tanom mo diyan mga silingan di mo mga silingan sama ng tangad maingon nga ayo kay kog tangad pila may pagtanom og tangad di gid ka patanom sa ligar pangayo muna para di na ka mangayo magtanom ka para ni ako 14 ka punuan nga siling Bisaya yang mamunga ni tag sa kilo kada punuan na 14 kilos ya tag 250 man kilo ron wa kwarta ta ni libre pang sagos kinilaw di ba okay update ka lang niya mo anig mamunga na niya click sa mo daw like dia subscribe po para na mo i-update okay bye bye.